music for you. More music. Best sound around. Radio. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan na Radio FM, kung asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of internet radio, the one and only, simply the best. BISDAK Tambayan na RADIOFM. Ang radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. BISDAK Tambayan Radio FM. O siyempre, pasalamatan na ito mga hingala, wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mga hingala, nagbaligya kiniog mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mga hingala. Nindot kayo ni mong arinula mga hingala, no? Mapalit usab sila mga hingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahigala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahigala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po'y upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa buhol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini mahingala doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay diplansa pagay ni mahingala. Diplansa ni kay muinit pa ang baterya ni, pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Ha? Unya kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni, ha? Unya malayo ni sa taga mubuto ni mahingala. Ha? Oh, pwede pa ni himong detonator mahingala kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanang mahingala, gamit kay kini mahingala nga cellphone. Kay kining cellphone na mahingala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahingala, gihingan lang kini og Nokidja. Oh, Nokidja mahingala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo mapalit kini mahingala sa Takoy Merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. Good morning. Good afternoon. Good evening. Mga istorya o mga drama ang makahatag ninyong kaligawan, mga personal man o katawanan, tinuod man o dili, basta makahatag ninyong kalipay sa inyong kadalaw na pamati sa atong online radio FM. Mga kabista, basta enjoy nila sa ato hatod sa atong online radio FM, ang BISDAK Tambayan na Radio FM sa internet. Kailangan kami mag aligri siguro ni. Uy, ang pitong bakit rin. Yawa, apel sa internet. Ikuyawan yung mag-iyagay. Naku magigisi. Bayo! Lana, naaman na yung mga Bisaya ay pagdarit. Sudulan ta ni May. Uy, welcome. Thank you.
Oh, labi mo madidiri. Uy, hindi ka ba? Uy, li, dingo diri. Kini. Uy, kini babayan na bit, uy. Asa king babae ni, no? Mga baki man ni puros. Oh, di ka na niya. May kiibiyo na kayo sabi. Kini. Oh. Welcome sa mga bagong pasok. Welcome sa mga bagong pasok dito sa room. Wala ako din mga DJ diri. Nabi DJ diri. Welcome sa mga bagong pasok. Hindi mo yan na ba? Butan na kinsa. Enjoy lang po sa room, enjoy lang. Butan na siya. Sige, nagpanin sa ako. Welcome back. Kinsa ka nag-aasak ni DJ, no? Ayan. Kasi DJ Harmless, DJ Harmless. Hey, welcome. Ngawa din diri. Sa mga bagong pasok, welcome. Bagong pasok, pati na rin mga bagong hugot. Bayo. Ano mga babae Sige diri? lahat, welcome. Mayroon pa isang bagong DJ, pumasok. Bagong DJ. Welcome sa inyo na, welcome. Oh, ayan. Butaran ni Bayan, no? Wow. Lumisip sa... Chin mo na tayo, ha? Replay. Kinsa imong pangalan? Ano, play? Jinky? Ako, play. Ako dahil si Alexis. Ako, Sen. Replay mo na yun? Pwede mo miga sa imo, ha? Kahit in-enjoy yan, eh. Kini, malingaw ka ni. Excited di ko makitaan siya. Nara. Hi! Uy, hi! Hi! Gwapo man di ka! Hatian mo, Jinky, uy! Thank you! Ay, asan yung lugar gani? Lugayan na ni mo, uy! Taga CDO man ko. Ikaw? Ay, taga Cebu ko! Pero, CDO man di ka? Cebu ko na karon, di ka nung CDO. Ako na ko Cebu karon. Bayo! Oo, mao ba? Ako, nami balay sa Cagayan. Tapos ako mga parents na dito. Karon ako sa Japan, di ba? Maod. Ay, welcome di ay sa atong kain chat room. Ay, salamat kayo. Balo ka, ikaw din yung pansin sa kuwa ba? Alam, mangyay ko friendly, gyud ko kayo. Buotan ka sa kuwa ba? Ay, siyempre, pangit na biyata niya. Kinsa pag day, di pa kita managad, pero tiwa na. Sabi yung pangit ba? Gagapa ni mo, Kapangit na ko, oy. Storya na ni mo. Dili, na-admire ko sa imo ha gani, Ay, katulugan naman ko, oy. Ito, may trabaho pa ko ugma ba? Dili ko rasa sa inyo da, dili, sayo po man. Parihara sa tuwa, oy. Parihara sa tuwa. Dili, Yapan na abi na ko, dali lahat ang oras, mamaora din na di, ay. Pagbasa-basa. Pasensya na kahaki. Pagbasa-basa, good. Wala mong ginutang respect. Sige, kuan. Sabay na lang ta matulog. Okay na? Okay na, dili na ta matulog sa Skype. Sige, para di ko mabulog. Tanggalay mong effects. Sa mong minicam. Tanggalay pa. Tanggalan na ko? Tanggalan po nang imo hapod. Ang sa? Ang effects ko ni mo? Aw. Bayo. Sige. Matulog na tatapat ta. Sige, good night, Jinky. Sige. Matapad na dali lang ko sa kilid. La. Ito tayo. Baguan ko. Ikaw cute. Ilang, Jinky, okay lang sa'yo. Mag-imagine lang ko diri ba nga. Tapan ta. Matulog. Sige. Ako lang nang gakson ako laptop, ha? Kasweet with ni mo, oy. Ingan niya mo dyan ko, Jinky, saan nga. Uy, dalaga ka. Asa ba tong tubo? Bana di hama. Dalaga, oy, dalaga. Amayo. Sige, matulog na tayo. Sige, matulog na to. Good night. Bye-bye. Matulog na ko. Good night.
Kung di nila sa punto po, araw tulog sa karon. Unta, nalipay mo, kung galing na kung pasaan man karon. Bakit yung mga kabisla sa rinig na kubang mga programa, nagbigilan ng madungo sa atong nag-usap online, Radio FM, ang BISDAK, Tambayan, at Radio FM. Ang online Radio FM sa mga Bisayang Dako. Sa mga ingat na nakasayan ako, ang BISDAK Tambayan Radio FM, una sa mga radio na niya sa online connection. Dili kami komersyal o pagkaroon ng radio. Ang BISDAK Tambayan Radio FM, madagal lang nga libre o personal usap. Huwag mo yung gasto sa mga nagsasaling mga naglanan sa radio website, radio application, communication, o kuwan pa mga miscellaneous. Ang tanang kuha lang nga libre. Ang amo po lang pagbuhat ng atong BISDAK Tambayan Radio FM, among pasensya, kahagod, edukasyon, communication para sa mga uwag kabisyan ng gusto na lumatin sa mga programa na among ibuhat o preparatin. Kaya sa atong mga kabisyan o sa abroad o nalipawang nalayo tayo sa atong Pilipinas, usap mamati sa atong kabaling sinultihan para sa mga sa ulan na Tagalog, English, o kubat pa mga sinultihan. Ang mga materialis o mga programa na among gamit ng among original. Nakuwasap at upang sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa upang mga sources. Among ibuhat o ibig upang para sa lahat ng mga tao na involved. Kung pananglitan, mga ikaw talagiya ay lang sa puso ko. Kaya ang purpose sa akong programa sa radyo na makakatag kalipay sa panato mga nagsaya. Dahil maglipay-lipay o karamamati, labi itong malayo sa atuang lugar sa Pilipinas. Kung itong wala access sa mga nagsaya o BISDAK ng mga BISDAK ng mga radyo, kung doon mo internet, makamamati sa mga lain-lain programa. Especially itong malayo kayo, karamihan tayo sa Pilipinas o abroad, hindi mabating ang mga Bisaya na programa o radio sa internet para sa mga tao tayo na nakita na yung tao na tatong galing kanang sarap tayo na ito mapraktisan ato sa kawalingan o diligato kanalitan atong mga pagka-original. Hiling BISDAK Tambayan Radio FM, dedication sa atong mga BISDAK, hindi mo kalimutan. Sa Pilipinas ka man, o nasa abot, nagpuyo, o nasa trabaho. Basta, ang BISDAK Tambayan Radio FM, para sa inyong tanan, kabisdak, kagsaya, o mga kapalusan, sa atong sinungan, mga BISDAK. So, daghang salamat. Visayas ug Mindanao ug tibuok ang kalibutan madunggan kining atong tulumanon. Basta doon na lay radyo. BISDAK Tambayan Radio. Kung wala, DJ host, of course. kami mo na to. DJ Bore. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Mga friendship, nagproblema ka ba sa imong sakit sa panit? Sama sa bun hadhad, an-an, kagid o kirkir o bisan unsa nga sakit sa panit? Worry no more! Aniya na ang gilalisan o gikagubtan sa tanan sa tibuok Pilipinas. Ang herbal nga binuhat gikan sa ok-ok, baki, ilaga og halas nga bayot. Ang Super C Wonderlana! Super C Wonderlana! Sa usa ka bahiran, I'm sure ang imong sakit sa panit managhan. Super C Wonderlana, mapalit sa tanang mga suking hardware.
uy, sa pupunta sa mga baho, sa inyong mga mami. Basta, ayaw ko pala kay dapat hindi ka celebration sa mga hatay ko, mga aming pinipin para sa mga girl. So, kung sa naman itong kinabuhi aron, mga amiga, kapagad, mga kasangkayan, mga patuloy tayo muli sa pagpulot kasama sa OFW kasi siyempre, aking mo sa laigugan, sa abroad, trabaho yun, kaya yun para mabuhay ito. Ano itong mga pamilya ang may siyempre pa siya tawag, may mga sitwasyon na magbigpanan ito mga bahay na pinipuluhan ito mga masaya. Alam mo na, basta keep listening sa itong radyo. Karoon na kaya mo sa atong BISDAK, Tambayan, Radio, TV, mga lugar sa atong bayan, mga amigo, mga OFW, mga barkada, amigo, amiga, mga sa bayan, mga hala. Kaya mo na itong sitwasyon, medyo balik-balik na para nag-studio ako para sa. So, here's some music para sa inyo tanan. JJ lang ha, mga kabis naman ang dala ko. Mga JJ lang, isa na pwera. Okay? Ang kulit yun ni mo, asa ba itong tubo? Naloko na. You're still listening with BISDAK TAMBAYAN Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Sir, kinsay mas nindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Ayong binuang ba? Gano'n ko taong binuangan, mantika. Ay, yun na pa. Gano'n nakapangutan naman ka? Ingon lagi atong driver, mas nindot daw si ma'am. I love you! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan ang Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang iyang DJ Boris.
diha. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Ang kulit jud nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Pulis, kilugos ko. Asaman, turay, bang, agay, oy. Di ay, ha? Ay! Okay kayo! Ang kulit jud nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Bless always, yo! Patay ka diha. Nagkipasagdan, kumanlang sa dugan, panahon. Nahulog ako. Dahil to baga ang telefon, basig ang kabit na puna sa imong sir. Si ma'am, baya pasilusan pag yun ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? Sa hilong ako, may gitagong pagbati kanimo. I love you! I love you! Kuman lang sa dugan, panahon. Nahadlok ako nga mapakyas kining mga donghong busa. Aniha ako kay kanimo magpaulipon. Tuwi kining pagbati. I love you! Ikan sa inyong akong dughan. Huwag biliking kinabuhi. Patay ka diha!
mga lalaki mao'y haligi sa panimalay, o kung ang mga babae mao'y kahayag sa panimalay, kaming mga bayot mao'y anay na magkutkot sa inyong balay. Di ay ha? Ay ako! Patay ka diha! Ang kulat yun nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Sa ilaw ning akong duga Mga sawi! Alak pa! Ang kulat yun nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. hangtod sa loob nga You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Midag-um na. Pagbantay ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga. Hoy! Hoy! Shota ko yan! Walang aswangan! Hoy, hoy, isasak mo sa baga mo. Wala nang angkon sa iya, unggoy. Way labing pait, ingon sa kinabuhing sa kayanon. Init ulan, isawd nga walay pulo pasilong. Ni apay katugnaw, ug kagutom pagayod pintaon. Yaan na ka, kay pulos sa ulan. Patay ka diha! Sa atong habagatan, pagbantay-bantay mga kauban, ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga, ikalisangan kining hangina. Mugisi sa layag, muguba sa atong Wow! Ang beauty niya, uy! My God! Ayaw baya kalimot nga, ikalisangan kining hangina. Sa layag mo guba sa atong sakayan. Midag-um na, dapit sa atong habagatan. Pagbantay-bantay mga kauban, ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw baya kalimot nga, ikalisangan kining hangina. Alien! Alien! sa atong You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM. Simihanang tigpadangat sa kamay. Tigpalanog sa kamumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapartner mo sa balita o serbisyo.
ang BISDAK Tambayan na Radio FM. Numero 1 sa serbisyo publiko. Kita ba isog dire? Makita nyo kay isog. Gawas mo niya. Ganun, Brad. Kita ka na akong shotgun, Brad. Di man ko isog, pero 20 na katawa akong ipatay. Otro mo ka. Ay, pagkapil-apil de. Kay dili ikaw ang gasturya. Iro akong gasturya. Day, konsugton ko nimo. Akong kabuton ng bulan o gihatag nako nimo. Paghilom diha oy. Wala gani ka sa diha. Nga naras imong ilong. God bless always, yo, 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 yo! I've been with you, boy, for years, it's quite a while. But getting to sensual is really Mic check, not my mic check, style. 1 2 1 2. Clear ba? Clear? Clear? Mic check, 1 2. Clear? Clear ba? Oh, okay. Salamat. Giving you more than just a kiss, but baby, it's wrong. Baby, it's not my kind of game. If I give it to you now, our love will never be the same. It won't be long. We gotta play our love just right. I know you know the time will come, but baby, for tonight, let's take it slow, so slow. Anywhere you wanna go, baby, for you, I'll lay it all on the line. You ought to know, boy, I ain't got nowhere to Bato-bato sa langit ang maigo. Pubagyo dayon. Ay! Okay kayo! Together, you know I feel the fire. Burns up inside me, you're the natural desire. I know that you feel it too. I know you want to flow. You're dreaming about it and the fire starts to grow. But baby, it's wrong. Baby, it's not my kind of game. If I give it to To all the people, how are you? Let's take it slow, so slow. God bless always, yo, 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 yo! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan ang Radio FM. DJ host, of course, Kiriya DJ Flores. When I say this to you, if we wait a little longer, our love will be forever true. Let's take it slow, so slow. Anywhere you wanna go, baby, for you I'll lay it all on the line. You ought to know, boy, I ain't got nowhere to go. I give it to you, only to
yung takong barbero, ma'am? Ala, sorry, bayot lang ang among idawat din eh. Daan ko palagi. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Patay ka niya! Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. Patay ka niya! Hello mga manash! Kumusta mo diha? God bless always, yo, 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 yo! Laray mong lolo! Day, mura ganin yung dako na yung tiyan. Cancer ba yan ni ma'am? Ha? Isa? May cancer ka? Wala, oy, sibak ko. Cancer ba? Ang sulat yun mo, asa ba tong tubo? Naloko na.
Bisan o unsaon ninyong tago, bisan o unsaon ninyong amping, ang tanan mga sikreto ninyo dinhi mag-goodbye. Daho! Patay ka diha! Share the rest of my life. Share my innermost thoughts. Know my intimate details. Someone who'll stand by my side and give me support. And in return, he'll get my support. He will listen to me when I want to speak about the world we live in and life in general. Though my views may be wrong, they may even be perverted, he'll hear me out and won't easily be converted. Supa na. Dili ko. Sige na. Ang luod manggod. One time lang. Kanakuan na ko eh. Ako'y bahala. Yak, nanay balahibo. Lamiyaw eh. Siyempre, balot ko. Naloko na. Patay ka diha! Somebody who cares for me passionately with every thought. You're still listening sa akong BISDAK Tambayan ng Radio FM. Your DJ host, of course, Kiriakian WJ Bores. All the things that it has, I will almost like. I don't wanna be tied to anyone's thing. I'm carefully trying to steer clear of those things. And when I'm asleep, I want somebody who will put his arms around me and kiss me. Things like this make me sick. In a case like this, I'll get away with it. I love you! Oh yeah! Peace tayo! Buyag-buyag, no? Mga gwapo-gwapa lagi mo mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, digyan, mahitsuraan akong mga anak. Why do people fall in love and they end up crying? Why do lovers walk away from Why does love sometimes never stay long? Why does kissing this time mean you'll be gone? Why does gladness become sadness? Things that I don't get. Someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Mabahay karon, kabalo sa mag 1, 2, 3. Naloko na. Patay ka diha! Hearts won't survive, trying hard to pretend that we're gonna be fine. Ooh, yeah. I could never really love someone else, but
No, someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Don't we know it's so easy? And with all the achings inside, I believe some hearts don't survive. Trying hard to pretend that we're gonna be fine. Maglaslas yung ko. Bot, maglaslas ko turoy. Hadlok magay ka magpatuli. Laslas panood. Patay ka diha! I believe it hurts when we cry. Don't we know morning's never so easy? And with all the achings inside, I believe some hearts don't survive. Trying hard to pretend that we're gonna be fine. I believe it hurts when we cry. Don't we know morning's never so easy? And with all the achings inside, I believe some hearts don't survive. Trying hard to pretend that we're gonna be fine. I believe it hurts when we cry. Don't we? I love you! Never so easy. I love you! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM. Okay, class, good morning. Our lesson for today is math. What is math? Ma'am, Yes? math is our lesson for today. Ang kulat jud nimo. Asa ba tong tubo? Patuli ko. Sige Ang na, kulat jud day kwarta o. Ganun dako man yung kwarta yung gihatag, nay. Ay, iyapin na lang na imong tatay. Kinsay mas bright pa, ang Amerikano o Pilipino? Mas bright ang mga Amerikano dong. Ang mga tao dito, bata pa, maayo naman English. Number one for entertainment. Music for you. Your music. Best sound around. Radio. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM. Asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only Simply the Best. BISDAK Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. BISDAK Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Bato-bato sa langit ang maigo. Kubagyo dayon. Ayaw! Okay kayo! Patay ka diha!
그걸 알 눈만 뜨면 네 생각 전화게 나 사실 너 하나밖에 안 보여 맘에 내가 잘했는지 내게 말해줘 주변 사람들은 말은 내가 너무 작겠죠 이 세상에 그런 사람 어디 흩들이냐고 그걸 몰라 그냥 몰라 시기하며 하는 말 내가 부럽다면 그건 그래 들이치는 거 Sorry 내가 먼저 내게 빠져 버려 baby Shorty 눈이 부셔 숨이 막혀 내가 미쳐 baby Ang imong mama pagit, ang imong papa pagit, ang imong isuot moro mga pagit. Unsa man tanaw nimo? Unsa man ka ha? Patay ka diha! Bisan tungkol sa uning tago, bisan tungkol sa uning amping, ang tanan mga sikreto ninyo dinhi mag-goodbye. Daku! And please always yo. Hello mga manash! Kumusta mo diha? Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. Ang yabang mo pumorma pagkasama mo ang syota mo at pag nagturo sa daan bigay hilig kahit ano pakitang gilas kapag pagkaharap mo ang barkada o kaya pare tiwala sa syota mo at pagdating ng gabi hindi mo na alam. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Syota mo ay syota niya at syota ng lahat. Syota na nila at syota pa ng bayan. Syota mo ay syota niya at Patay ka diha! syota na nila at syota pa ng bayan. La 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 la. Kaibigan, wala na magagawa ang pagiging konyo mo. Masyado sing nagtiwala sa pakeming syota mo. Sinabihan mo pa ako noong magdisente at magpagwapo at di na lang gayahin ang gigolong style mo. Nagmamalag My God! Oo na, pogi ka na. Oo na, pare, pero ulo mo yung may helmet. At pagdating ng gabi, I love you. I love you.
God bless always, yo, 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 yo! Naloko na. I love you. I love you. Day, konsumton ko nimo. Akong kabuton ng bulan o gihatag na ko nimo. Paghilam diha oy, wala gani kakakuha ala imong kugmo nga naras imong ilong. Naloko na. Patay ka diha. Sus, wapakaunta dahil kaso lang, nakatubang ka. Pwede bang talikod na lang? Patay ka diha. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Der, hangtod karon, wa paghapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man ni? Tatay nimo? Igsuon o imong uyab sa una? Ako man na dear sa wala pa ko nagparito, okay? Patay ka diha. Sunod ha. Hinaya lang ako. Ako'y bahala. Lamiaw eh. Ako pang iluot ha. Ituyok-tuyok po. Kagilok. Patay ka diha. Mic check, 1, 2, 1, 2. Clear ba? Clear? Clear? Mic check, 1, 2. Clear? Clear ba? Oh, okay. Salamat. Love you kuno. Pero pagtalikod nimo, sa uban na sa di ay ning salpa. My God.
uli lang na ako ni akong asawa nga bugtat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyo magkikasal. Mao lagi na yung problema pa. Pag honeymoon na mo gahapon, pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gitagat ko. Ay! Okay kayo! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course. Unsa bang radyo nga informate sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. BISDAK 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 Tambayan Radio FM. Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radio stasyon, ang BISDAK Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Ankabar, Saudi Arabia. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. God bless always, yo, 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 yo. Sometimes I get a good feeling. I see you say que mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Your one stop for non-stop hit music. BISDAK Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw kami mo sa babae sa atong radio station. BISDAK Tambayan Radio FM sa online. Mari, buyag-buyag no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Mari, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po na sa imong sir. Si ma'am, baya, pasilusan pag yun ko. Di taon ko silosa mo. Ay, ha? Patay ka niya! God bless always, yo, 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 yo. Kay maunman ang kinabuhi ang tanan ning kalibutan. Pagbasa sa mga iso o palaso, Paskolo 6, 9, mag-amping sa mga DJ. Uutan, youth, guwapo. Grabe maglandi o hindi talikanan sila. Patay ka niya! Ang kulit ni mo, asa ba tong tubo? Naloko na. Ang
still listening sa atong BISDAK Tambayan ang Radio FM with your DJ host, of course, kini ang iyang DJ Amores. Uy, kaluha. Unsa may pangalan aning bataa? Honda, padre. Kining usa. Toyota. Uy, mao ba? Unya, unsa may ibindita nato ani? Krudo o gasolina? Toti lang, father. Patay ka diha! Pamatian na ang awit kong halad kanimo. Bisan hambog lang kini kinasing Wala ka palang webcam at mic, nag-chat ka pa. Patay ka diha! Ang kulit mo, asa ba tong tubo? Ah, naloko na. mahanaw lang sa pagmata. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. Matugmo ako ingungulunan, mahalo hangtod sa lubnganan. Ay! Okay kayo! Di ay, ha? Ang akong gibahi kay bugtong kang bahandi ang akong nga matuman ng atong mga damgo. Reminder lang sa kadyot na unta ang tanan nakatusok sa karon tangtanga sa ay! Okay kayo! ng kunkunan, dili mabalik kasi kung talit lang kung magpabilin saan ko Di ay, ha? na walang makababag sa atong pagminahalan. Akong pinangan Ay! Okay kayo! ang akong pagtubo. Mga damgo kay aniya kamay. To all the people, how are you? Gulawan pagpanggap na ang kunkunan
mabalhin pitik ning kasim Mga sawi, alak pa! Patay ka niya! God bless always, yo, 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 yo! Akong pinanggan sa atong pagminahalay. Akong pinanggan. Laray mong lolo! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Bores. Hello mga manash! Kumusta mo diha? Ikaw ako malipayon daw, huwag kamatayon. Imo bang mahinumduman kung may luha ang mata? Ako imo dayong hagan. Ang mga bayot dili makasulod sa langit. Hay nga naman di ay, maglatay-latay na lang di ay mi sa rinbo. Patay ka niya! Wagon ang sa lubnganan. Imo bang mahinumduman kamalipayong tangduha? Ako imo dayong kan di maan sa gugma. God bless always, yo, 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 yo! Ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Yun? Ay, ako! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Bores.
Always yo, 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 yo! Sir, kinsay mas nindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Ayong binuang ba? Gano'n ko taong binuangan mantika. Ay, yun na pa. Gano'n nagkapangutan naman ka. Ingon na gyatong driver, mas nindot daw si ma'am. Patay ka niya! Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. Patay ka niya! Ang kulit yun mo, asa ba tong tubo? Naloko na. There were bells on a hill, but I never heard them ringing. No, I never heard them at all till there was you. There were birds in the sky, but I never saw them winging. No, I never saw them at all till there was you. Then there was music and wonderful roses. They tell me in sweet fragrant meadows of Reminder lang sa kadyot na unta ang tanan nakatusok sa karon tangtanga sa Patay ka niya! Then there was music and wonderful roses. They tell me in fragrant meadows of you. There was love, but I never heard it singing. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM. DJ host, of course, Kiri Aguilar. WJ Flores. ang kulit yun nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Buyag-buyag, no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Unsa bang radyoan na impamati sa internet? Of course, BISDAK Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang BISDAK Tambayan Radio FM.
Plus, the official uplink from this location. Ankabar, Saudi Arabia. In the mix. In the mix. This is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boy. Latino. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. And please always yo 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 yo. Your one stop for non-stop hit music. BISDAK Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda dun eh. Tambayan, online radio station mo. Patay ka niya! Mari, buyag-buyag no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po nasa imong sir. Si ma'am, baya pasiluson pagyud ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, Kiri ang DJ Flores. Ang kinabuhi, ang tanan, ning kalibutan. Bisag tungkol sa ninyong tago, bisag tungkol sa ninyong amping, ang tanan mga sikreto ninyo dini, mag-goodbye. Dahu! Mukupay sa mga kasakit mo. Bisan sa Mga sawi! Alak pa! Ang kulit yun nimo, asa ba tong tubo? Ah, naloko na.
Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Patay ka diha! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan ang Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang iyang DJ Bores. Kalipay Mga sawi! Anak pa! Way suko ang akong pagtuo nga matuman Ko, sige ka. Ay, anak. Sure ka? Sureness. Laki din ang gusto ha? Yes. Kung pakalalaki ko karuan. Di ay, ha? Ay, ako. Patay ka diha! nang kun-kuna dili mabalik pitik ning kasing-kasing Day, mura ganin ninda ko na imong tiyan. Cancer ba yan ni ma'am? Ha? Unsa? May cancer ka? Wala, oy, si Bako. Cancer ba? Patay ka diha! nga walang makabalik sa atong pagmimulay ako way suko nga matuman ng atong God bless always. Yo, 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 yo! kilihan bulawan pagpangga na ang kun-kuna dili mabalik pitik Iuli lang na ako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magkikasal. Maulay ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Kita gat ko. Ay! Patay ka diha! sa atong akong pinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Mic check, 1, 2, 1, 2. Clear ba? Clear? Clear? Mic check, 1, 2. Clear? Clear ba? Oh, okay. Salamat. Inunduman mo pa ba ang kagahapon ang duha? Ikaw ug ako Day,
konsumton ko nimo. Akong kabuton ng bulan o ihatag nako nimo. Paghilom diha oy, wala gani kakakuha ang imong kugmo nga naras imong ilong. Ang kulagdig mo, asa ba tong tubo? Ah, naloko na. Aku imo dayong hagkan, timaan sa gugma. Giampu ko sa langit, wadun ang kasakit. Ang gugma o pagmahal, hangtod sa lubnganan. I am dog! Kamali pa yung tangduha. Muda yung hakan, di man sa gugma. Buyag, no? Mga gwapo-gwapa lagi mo mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, bigyan may suraan akong mga anak. I am dog! Aku imo dayong hagkan, tibaan sa gugma. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong pagmahal. Kay aduna na'y tag-iya, king lawas ug kalag, uban ang gugma ko. Asay lua ako kun mapakyas man ang timbus mo nga tinguha. Ihalad mo na lang ang imong gibati sa uban nga nilalang. Kay ulahin ang tanan, ulahin wako damhang nga aduna ka man di ay pagpangga o pagmahal ka nako. Unta ikaw nang may Patay ka diha. I am dog! ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan mong You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. through the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I'd gladly risk it all. Through the fire, through whatever come what may. For a chance of loving you, I'd take it all away.
claim akong barbero, ma'am. Hala, sorry, bayot lang among gidawat din eh. Daan ko palagi eh. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Lalaki mao'y haligi sa panimalay, o kung ang mga babae mao'y kahayag sa panimalay, kaming mga bayot mao'y anay nga mukot-kot sa inyong balay. Di ay, ha? There were bells on a hill, but I never heard them ringing. No, I never heard them at all till there was you. There were birds in the sky, but I never saw them winging. No, I never saw them at all till there was you. Then there was music and wonderful roses. They tell me in sweet, fragrant meadows of dawn and dew. There was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Then there was Oh my God! Oh my God, is enough! They tell me in sweet, fragrant meadows of dawn and dew. There was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all. No, I never heard it at all. No, I never heard it at all till there was Mga tawi, anak pa! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ. Well,
unsa bang radyo nga informative sa internet? Of course, BISDAK Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radio stasyon, ang BISDAK Tambayan Radio FM. Plus the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Your one stop for non-stop hit music. BISDAK Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw kalimutan sa babay sa atong radio station ang BISDAK Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Mari, buyag-buyag no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po nasa imong sir. Si ma'am, baya pasiluson pagyud ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? Mga sawi, anak pa! Patay ka rin!
mga bayot dili makasulod sa langit. Hay nga naman di ay, maglatay-latay na lang di ay Michelin bo. Patay ka diha! Pamatian na ang awit kong halag kanimo. Bisan hambog lang kini kinasing ka sama sa sakadamho. Mga sawi! Alak pa! Hello mga manash! Kumusta mo diha? You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Matugmo ako imong mahalo. Patay ka diha! Kalipay ang akong gibahi kay bugtong kang bahandi nini. Ay! Okay kayo! Di ay ha? Ang akong pagtuon nga matuman ang akong mga niya kamay nini kilihan bulawan pagpangga ng kunkunan dili mabalik pitik ni kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababa sa atong pagminahalan. Ako I love you. I love you. Ang akong pagtubo nga matuman ang atong mga damgo kay aniya kamay pilihan bulawan pagpangga na ang kunkunan. Patay ka diha! Pitik ning kasing-kasing Mga sawi! Alak pa! Ako magpabilin sa araw. Alien! Alien! Sa atong pagminahalan, ako
akong pinangga pagminahalay akong pinangga. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubagyo dayon. Ay! Okay kayo! You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, Kiri ang inyong DJ Boys. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubagyo dayon. Ay! Patay ka niya! Okay kayo! Kung may luha ang mata, ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Giampo ko sa langit. Sus, mapakaunta dahil kaso lang, nakatubang ka. Pwede bang talikod na lang? Patay ka niya! Ang kulit-kulit mo, asa ba tong tubo? Naloko na. Ibang mahinumduman, kamalipayong tangduhan, ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Ko, sige ka. Ay, anak. Sure ka? Ay, sureness. Laki din ang gusto ha. Yes. Ang pakalalaki ko karuan. Di ay, ha? Ay, ako! Patay ka niya! Ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Noy, gaysano ko. Dala, Ay, ayaw na lang. Flat man din imong ligid. flat man gani mong ilong nga kugmuray karga. Patay ka niya! Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Sa mga pangandoy nga napakyas mo, kay mauman hini ang kinabuhi, ang tanan ning kalibutan. God bless always, yo, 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 yo! Mupupay sa mga kasakit mo,
Kalipay ang akong gibahi kay bugtong kang bahandi nini kinabuhi way suko ang akong pagtuo nga matuman ang atong mga damgo. Iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magkikasal. Maulay ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Kita-kat ko. Ay! Okay kayo! Patay ka niya! Dili mabali pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabili saan ako nga makababa ako way suko ang akong pagtubo nga matuman ng akong aniya ka man nini kilihan bulawan
paninggan na angkon ko na. Hello mga manash! Kumusta mo diha? Kung talikdan mo ako magpabilin, saan ako nga walay makababad sa atong pagminahalan. Akong pinanggan sa atong pagminahalan. Akong You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Boys. Der, hangtod karon, wa paghihapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man ni, tatay nimo, igsuon o imong uyab sa una? Ako man na dear sa wala pa ko nagparitoke. Ikaw ako malipayon daw, huwag kamatayon. Imo bang ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Giampo ko sa langit, wadun ang kasakit. Ang gugma o pagmahal hangtod sa lubngana. Malipayong tangduha, ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Ulahin na ang tanan, ulahin na ang tanan pagmahal. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Tambayan, Radio Tambayan, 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 online radio station ba? Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh.
Tambayan online radio station mo. Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Mari, puyag-buyag no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po nasa imong sir. Si ma'am, baya pasiluson pagyud ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? Sa mga pangandoy nga napakyas mo, kay mauman kini ang kinabuhi, ang tanan ng kalibutan, nagisulat sa kapalaran. Patay ka diha! Mukupay sa mga kasakit mo, bisan sa paman ang gundang pusa pamatian ang ako hamubong awit. Bisan ang ulan may pagtuon, may kangiti o may kahayag, ang unos may pagluran, may gabi ug may adlaw. Pamatian na ang awit kong halad kanimo, bisan hambog lang kini kinasing sama sa usa ka damgo, mahanaw lang usab pagmata. Sama sa usa ka damgo, mahanaw lang usab pagmata. Matugmo ako imong ununan, mahalo hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibahi, kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi, way suko
ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay niya kamay nini kilihan bulawan pagpangga ng kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin saan ako nga walay makababag sa atong pagminahalan akong pinanggan way suko ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay aniya kamay nini kilihan bulawan pagpangga na ang kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ari ako nga walay makababag sa atong pagminahalan akong pinanggan sa atong pagminahalan akong ang kagahapon ang duha ikaw ug ako malipayon daw huwag kamatayon Patay ka diha! Der, hangtod karon, wa paghihapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man ni, tatay nimo, igsuon o imong uyab sa una? Ako man na dear sa wala pa ko nagparitoke. Ampu ko sa langit wadun ang kasakit God bless always, yo, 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 yo! Inugang mahinumduman
diha. Sir, kinsay mas nindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Ayong binuang ba? Gano'n ko taong binuangan mantika. Ay, yun na pa. Gano'n nakapangutan naman ka. Ingon lagi atong driver, mas nindot daw si ma'am. Patay ka diha. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan at Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. For a chance to be with you, I'd gladly risk it all. Through the fire, through whatever come what may. For a chance of loving you, I'd take it all away. Right down to the wire, even through the fire. Just to be with you, yeah. Yeah, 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 yeah. Just to be with you, yeah.
Unsa bang radyo nga informative sa internet? Of course, BISDAK Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang BISDAK Tambayan Radio FM. Plus the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Your one stop for non-stop hit music. BISDAK Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw kami mo sa babae sa atong radio station ang BISDAK Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Mari, buyag-buyag no? Mga gwapo-gwapa lagi imong mga anak. Ay Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, di gyud mahitsuraan akong mga anak. Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po na sa imong sir. Si ma'am, baya, pasiluson pagyud ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? Sa mga pangandoy. Kay mauman hini ang kinabuhi, ang tanan ning kalibutan nahisulat sa kapalan. Mga sawi! Anak pa! Patay ka niya! Mga kasakit mo, bisan sa ang ako hamubungan.
mahalo hangtod sa lubnganan kalipay ang akong gibahi kay bugtong kang bahandi nini kinabuhi way subo ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay niya kamay nini kilihan bulawan pagpangga ng kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin saan ako nga walay makababag sa atong pagminahalan akong pinanggan way suko ang akong pagtuo nga matuman ng atong mga damgo kay aniya kamay nini kilihan bulawan pagpangga na ang kunkunan dili mabalik pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ari ako nga walay makababag sa atong pagminahalan akong pinanggan sa atong pagminahalan akong mahinumduman mo pa ba ang kagahapon tang duha ikaw ug ako malipayon daw huwag kamatayon imo bang mahinumduman kung may luha ang mata ako imo dayong
Bukod sa lubnganan, imugang mahinumduman, kamalipay untang duha, ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubagyo dayon. Ay! Okay kayo! Ako imo dayong hakan, di maan sa gugma. Patay ka diha. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. What I could have with you. Well, I'm not ready to kiss that dream goodbye. When it's this way, there's no saying no. Na, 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 na. I need you so I'm ready to go. Through the fire, to the limit, to the wall. For a chance to be with you, I'd gladly risk it all. Through the fire, through whatever come what may. For a chance of loving you, I'd take it all away. Right down to the Good morning. Good afternoon. Live in the areas of Android Radio, the one and only, simply the best. The best para sa Autobots, transform. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubagyo dayon. Ay! Okay kayo! They tell me in sweet, fragrant meadows of dawn and dew, there's love, but I never Der, hangtod karon, wa paghihapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man tatay nimo, igsuon o imong uyab sa una? Ako man na, dear, sa wala pa ko nagparitoke. Then there was me.
Unsa bang radyo nga ing pamati sa internet? Of course, BISDAK Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang BISDAK Tambayan Radio FM. Plus the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boy. Kinabuhi magkiguban kanimo hangtod sa loob nga Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Patay ka diha! I believe it hurts when we cry. Don't we know morning's never so easy? And with all the achings inside, I believe some hearts don't survive. Trying hard to pretend that we're gonna be fine. I believe it hurts when we cry. Don't we know morning's never so easy? And with all the achings inside, I believe some hearts don't survive. Trying hard to pretend that we're gonna be fine. I believe it hurts when we cry. Don't we know? Ang kulit jud nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Okay, class, good morning. Our lesson for today is math. What is math? Ma'am, Yes? math is our lesson for today. Nay, uban ni ko sa doktor kay magpatuli ko. Sige anak, di ay kwarta o. Kanong dako man ning kwarta yung gihatag, nay? Ay, iyapin na lang na imong tatay. Kinsay mas bright pa, ang Amerikano o Pilipino? Mas bright ang mga Amerikano dong. Ang mga tao dito, bata pa, maayo naman English. Number one for entertainment. Music for you. Your music. Best sound around. Radio. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM. Asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots,
broadcasting live in the airwaves of internet radio, the one and only, simply the best. BISDAK Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. BISDAK Tambayan Radio FM. Online radio station mo. Bisa tukul saon inyong tago, bisa tukul saon inyong amping. Ang tanan mga sikreto ninyo dito, mag-goodbye. Baku. Semua sundalo si Ayan mo lagi machine gunner wali sama Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili. Tag 5, tanan tag 5 imong naong 5. 사랑하고 싶어질 때 다시 한 번 뺄 생각 없어. Hey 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 이라기보다 친구 같은 날 알고 싶어. 모든 거면 슬픈 함께 간직하고 그만큼 너를 너무 사랑해. 내가 바란 사람 네가 바로 Sorry 내가 먼저 내게 빠져 미쳐 baby. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Good morning. Good afternoon. Good evening. Inyong gigan sa
sa atong nag-usang BISDAK Tambayan Radio FM sa online. Maayong tamhata o tambag mga advice sa atong mga amigo, friends nato nga broken hearted. Pero pag ikaw na gani ang masakitan, pamisod yun magbukon. Sa kabis feeling ay mong babate sa kalibutan, ang may gugma o may gugma sa tao. Kaya ba mga feeling mo nga very special ka, very happy ka, para bang nulabay kay tao nga nakakanim kanunay sa kalisod, kalipay. Tao nga nag-promise mo nga hindi ka nabiyaan, pasagdan, katong tao nga nag-inubuhat sa imo para malipayon ka o nanaan nga nabili ka niya pasagdan, katong tao nga nagdilim kalipay o katagbaw. Unya, sa kaadlaw, kalit ka na araw, nawala ang mga promise. Kung tarang mo mga pangarap, nakugdo o naguba, ang imong kalibutan. Hantod nawala siya mga, kung imong imposible sa imong una-una, galayon na mawala na siya, pero lisod yun mo siya pagkalitan. Kung sa katutang nga dili yung mga tuwag imong galayon, nga nang dili ka makamupon. Number 1, hantod ka rin imugyapong tago ang mga pictures niya o mga regalo niya. Pero kung usay, imugyapong tago ang mga pictures niya iba. Tapos, talaga, pag-ibigay na nakita mo ang mga butang na hindi siya, like example, mga birthday gift niya, sa iyo, ginawa yun yung ko. Number 2, ibigayaan ka niya, kaya doon na kaya na buwan ka na kung sala, o bilhin mo, pasaylo, hindi mo galing mo. Wala yung tao mga pinipilito, wala yung tayo yung glasyo mga pinipilito. Kitang tanang, kita na mistake, usahay, ngayon tayo, nung sayop ta, wala na ma-expect, o ka, nakiputang, o doon na kami na mo nga, imo bituyo, paghimo. Pero kinahalang, atong isip ang atong kasayop, pagkasala, o dili na siya na atong uspon, ang buhaton. Life goes on, and forgive yourself and move on. Number 3, basta lang ibiyaan ka niya nga di mo nabawaan ang rason kung sa'y masayo o ka masayag nga nung imumiana. Actually, ang tawag ko na ng klaseng tao, mura ba kalaga na dili na yung tao sa iyang galing mo. Parang doon na kayo mga pumunta na gusto nyo mahibawan. Ang tubag sa iyong pumunta na ang imong galayon kaya kung asa ka masayo, kung sa'yo mong sala nga nabuhat, kung asa ka nagkulang sa iya ha. Ang masulti ko lang niya na di mo kaya ang taong klaseng tao nga inaana. Wala pa siya feelings kung sa iyong ibati, sa iyong galing mo. Parang second choice ka na lang ba? You need somebody better than that. You need somebody who cares for you and appreciates your work. Who are you? Kung kinahanglan mo na siya kalimutan, may mga taong nga na wala hinundan, kaya siya ay inawanan kung dili ikaw. Number 4, ipakita pagyapon ni mga patag sa iyong ex sa bagong iyong relasyon. Karon, pero sinuod lang, it's not fair sa tao nga nahigpa sa iyong karon. You're the fresh start, hindi pwede mo itawag ang batasan sa iyong ex sa iyong bagong relasyon. Kaya luwatan mo siya kung kinsa din siya. Number 5, feeling mo worthless ka. Wala na yung taong nahigpa sa iyo ha. Which is di tinuod. Sa every relasyon may taong kagmagitan sa iyo ha. Kisyo maawag ka, hindi ka gwapo, hindi gwapa. Which is not true. Maong ayaw pagtuo. You are beautiful in your own way. Dili mo kaya na ang mga tao ang gidaw kasigi o ibalay ka sa iyo ha. Itrato ka na walay kwenta. Kaya inyong kalimutan ng mga tao na kung ato ba nga ang bagong adlaw, kung wala ka niya kung wala ka niya ma-appreciate, somebody else will do sa inyong lang. Number 6, usahay nakipag-tigis ka sa inyong sa kasiyaha o nakipag-tigiyapon sa iya. Usahay, nagulat ka nga nakauna yung Facebook niya o naka-online siya, tapos nagulat ka lang sa iya o yung ID sa iya, o ka kabili sa kanya.
o bisan sa mga email sa ubang social media. Kailangan you keep distance na kaya kung dili, adaw mo siya makita, hindi mo siya makalimtan. Number 7, tugay kabalo ka nagmahal, giyugma ka niya, sa katao, imo siya kang bulagan. Kaya wala niya ma-reach ang expectation mo o expectation sa munikanan. Di man nato gustong bulagan ang tao na atong giguma, pero usahay katulad mga taong bibiyaan o bulagan sa mga gigigma nila. Kaya wala nila makita ang ilang mga ambisyon, mga pangarap o sa pagdulong ilang kinabuhi. Siyempre, importante ito, nagdula tayo mga pangarap o ambisyon o sa pagdulong atong destinasyon. Just thinking what the best for them. Usahay, yun ang una, sa babae o sa lalaki, kung muna ba'y direction ang mga kinabuhi nila o sila tayo, so hindi mo sila mapasol. So maski kung sa may imong buhaton, don't regret your decision. Number 8, tungod kay di ka igo tao mahal, imong yugma, maong tulugan ka, pagkibiyaan niya. Balikin niya ang proceed sa number 7. Dati sari nga wala kay pangandoy sa kinabuhi, may mga dato nga wala kay pangandoy, kung sa mga pobre na kay pangandoy. Vice versa ba, pero sa tunod lang, life is unfair. Anak na, hindi pa rin bisan. Basta bisan mahal ka sa tao, pero hindi pa yun paigo. You wish you are, but they're not. So, bibiyaan ka, o bulagan ka, so paid yun, sakit po. So I understand, pero maabot na panahon, masinso ka, maabot sa na panahon na makita niyo mga tinulog ka tao na higma sa inyo. Number 9, pinulaan ka lang o giabusahan. Kini ang grabing nasaktan ka sa tanang tipong maong sila doon yung mga kalibutan kaya sobrang ang nasakitan. Parang feelings mo na ayaw na gano'n mo magigma sa uban o usap. Ito kaya ayaw mo magiging taong masakitan. May mga lalaking magbinuang o may mga bahay sa mahiguma. Kinahanglan mag-amping ka lang sa next time sa taong higugmaon. Ang pag-higugmaon sa mura sa nagsugal, hindi ka mo daw kung hindi ka mapusta. Dahil hambis ka nagulong makakakitan, ayaw niyo makita ang tilong nga tao para gulong mo. Charge the experience lang. And one day, makita niyo ang tao na higugmag yun niyo nakarating noon. Number 10, gigugmang paghihapon siya. Hindi na nalago pa ng atong istorya, so ayok, nakatabang sa inyo akong ekspresyon gamay. Kiniya yung Lili Boys na niya karoon sa inyong radyo ang atong BISDAK Tambayan RADIOFM. Kung di nila sa puto pag-araw tulong sa karon, munta nalipay mo kung galing mo para sa amalang karon. Bakit yung mga kabisdak sa rinig na kumang mga programa, nagbigilan ng madungo sa atong mag-isa online, Radio FM, ang BISDAK Tambayan na Radio FM, ang online Radio FM sa mga sayang ako. Ang BISDAK Tambayan Radio FM una sa mga radyo na niya sa online connection. Dili kami komersyal o pagkaroon ng radyo. Ang BISDAK Tambayan Radio FM, madagal lang nga libre.
professional sponsor. Huwag mo yung gasto sa mga necessary mga kailangan sama sa radio website, radio application, communication, o kuwan pa mga miscellaneous. Ang tanang kuha lang na libre. Ang amo po na lang sa pagbuhat ng atong BISDAK Tambayan Radio among pasensya, kahago, informasyon, communication para sa mga kuwan kapisyan ng gusto na pamatin sa mga programa na among libuhat o preparatin. Kaya sa atong mga kapisyan o sa abroad o nalbaw na layo tayo sa atong Pilipinas. Usap mamati sa atong kabaling sinultihan para sa pagkakas sa ulan na Tagalog, English o kubat pang mga sinultihan. Ang mga materialis o mga programa na among gamit tinitilitan ng among original. Nakuwasap ang upan sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa ubang mga sources. Among ibuhat o ibig kubang para sa lahat ng mga tao na involved. Kung pananglitan, mga ikaw tagiya ay nasa puso ko. Dahil ang sponsor sa akong programa sa radyo na makahatag sa talipay sa kabanatong mga nagsaya ng usad na mag-ipay-ipay sa pamati na nabilatong malayo sa atuang lugar sa Pilipinas. Kung kanatong walay akin sa mga nagsaya o istak ng mga istak ng mga radyo, kung wala mo ang internet, makamati sa mga programa. Especially itong malayo kayo, kami nang tayo sa Pilipinas o ka na nag-abroad, bakit ito mabating ang mga bisaya na mga programa o radio sa internet para sa itong mga tao malayo tayo na kanalimutan na yung tao na atong kalimong kanang tayo na ito mga praktisan atong kawalingan sa mga sothan o diligato o kanalitan ang atong mga pagka-original. Kiling BISDAK Tambayan Radio yung dedication sa atong mga BISDAK sa hindi mo kalimutan. Sa Pilipinas naman, o nasa abot, nagpuyo o nagtrabaho. Basta ang BISDAK Tambayan Radio para sa intanan. Kabisdak, kagsaya, o mga kapag sa gusto o pagka-antiso sa atong sinurihan na mga BISDAK. So, daghang salamat. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM. You're still listening sa atong BISDAK Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Malayo man, malapit din, nagbibigay sigla sa damdamin. Sa alaala ng ngiti mo, lumiliwanag ang mundo. Malayo man,
Isa itong magsasasuka ang BISDAK Tambayan Radio FM sa online o sa internet.